higala, kumusta? Mayong hapon sa tanang mga naminaw. Karukoto sa mabot sa itong Sibiya, mga palangga. Welcome sa itong tulo manon. Kasi ka sa hapon. Kaninaw siya bang inyohang tatang Melchor, mga kiguban diha kaninyo. Ang tunta mga palangga ala siyay sa gabi. Mga kahigalaan, mga kaigsyon. Pero 6, 2023, adlaw ron nga Lunes. Welcome mong tanan mga palangga. Ining atong tulumanon kanunay nga ginapuluyuhan sa mga epektibo nga mga produkto. Ang BioHerbs Siling Tiki-Tiki, BioHerbs Oil, BioHerbs Eye Wash, BioHerbs Herbal Beauty Soap. Ang ato ang mga higalang BioHerbs Capsule. Tanan nga mga naglantaw diha mga higala. Daghang salamat sa mga nag-chat sa kuha. Mga nakadaog sa target kaayo nga 3 to 6. So karon mga palangga, mga kaigsonan. Congratulations sa mga nakadaog diha. Congratulations sa mga nakadaog sa 3 to 6. Unya congratulations sa mga nakadaog sa 967. Ang resulta mga palangga ganiyang alas 2, 3 to 6 mga palangga. O unya ang nigawas alas 5, 818. Ang layo man ato ang gipangatag mga palangga, biyain ninyo na ako mga palangga ihunghong karon mga palangga, no? Congratulations sa mga nakadaog diha. Tawag mo 0977-214-2883. 0977-214-2883. Mga palangga na ako'y ihunghong karon. Congratulations sa mga nakadaog diha. Kato mga gustong mutawag ha, 0977-214-2883. Ato ning ihunghong ang pang alas 9 mga higala. Hello, maayong hapon. Mayong hapon ta. Kaysa man ni palihog, ma'am. Sa Marlin ta. Nakadaog na, wala pa. Wala gid. Ano man? Kay ana bitong alas bibi mong gihatag sa. Wala pa kayo kinadagaan, bisan usa. Ang nadagaan ako sa katong 639. 96. Pilay daog nimo 639. Pingko Rambo. Na ako ihunghong nimo, ma'am. Kuhaan ni ma'am, ha? Salamat mga palangga niya. Salamat kayo sa mga nag-comment ng mga nakadaog sa 3 to 6. Mga nakadaog sa 967. Mga nanawag sa kuha. Hello, mayong hapon. Hello. Mayong hapon. Kasama ni palihog. Si Dodoy nitang Taga-asa. taga Dipolog. Taga-Dipolog. Naanak kayo na daogan? Wala pa. So wala magyud katong imong gihatag sa kadiha sir. Wag gyud ko, adyo dia mo. Wala pa ka kadaog sukad. Adyo kadaw so kadto katong imong gihatag. Sige lang, tawa lang live, sir, ha? Sige lang, tawa lang live, sir. Kaya nara ko ihatag live, sir. Para sa mga wak kadaog. Alas 5:27 na, mga kahigalaan, mga kaigsunan. Tawag mo mga palangga. Daghang salamat sa mga nakadaog. 0977-214-2883. 0977-214-2883. Ako ihunghong. Hello, mayong hapon. Mayong hapon tang. Kaysa man ni palihog. Si Rome Sinto sa Quezon City. Taga Cebu City. Oo. Nakadaog na, wala pa sukad. Padaw ko sa 369 o 114 lang. Ore, dagani mo, sir. Moro na sa tang kayo. Di man ko kagawas ko kras do sa trabaho kay bawal man ito sa bigot na. Pero nakadaog ka sa 639. Kadaw ko tang. Sige, congratulations na ito yung hong ni mo, sir. Congratulations sa mga nakadaog diha. Nato ko na nakasawad ako. Mo ko dungog sa gyong nimo. Ay, hunghongan ti kagaron.
Sige mga palangga, tawag mo mga palangga, mga daogan, kay hunghungan ta mo mga kaigalaan. Oh, di ay tawag. Hello, mayong hapon. Hello, Sang. Mayong Oh, kasama ni Palihog. Dire sa Malapas pa ni ta. Taga-asa? Taga Malapas pa ni. Balamban, nakadaog na, wala pa. Nakadaog na. Pila na? Oo. Nakadaog ka 3 to 6? Oh, nakadaog. Kailan may daog na mo 3 to 6, ma'am? Ha, target 5 rambol 5. Kana, maayo na kaya na. Pinagmay lang taon niya. Kuhaan niya kung iunghong ni mo, ma'am, ha? Sige, Kano sir. sama na nako? Tanan. Ma'am, kay nomdom ka, kano saan na ako gihatag ng 3 to 6? Oo. Kano sama na ako gihatag ng 3 to 6, ma'am? Murag pizza 4 man tingali to. Pizza 4, sa mga adlaw, Sabado. Oo. Sige, ma'am. Congratulations. Nakuhaan niya kung ihunghong ni mo. Sige, dagang kay salamat, ma'am. Congratulations sa mga nakaangkot ng kadaugan. 3 to 6, 14 targita, gihatay ito sa Facebook, mga higala. Mga naminaw sa radio, 967, ako nang gi-announce. Ito mga nagkupot sa kuwang alarma, gaya, di andam ninyo na. Ako'y alarma karon, ha? Librera ni ato, dire, walay balato-balato, mga palangga. Ay, bayad. Hello, maayong hapon. Oh, may hapon. Kisa man ni Palihog, ma'am. Hello, men po. Taga-asa. Taga Montalben. Nakadaog na, wala pa. Po, Nakadaog na, wala pa. kadaog na. Kapila naman ka nakadaog, ma'am? Katatlo pa lang. Katatlo. O siya man ang tatlo na daugan ni mo, ma'am? Po. Ma'am? Po. Congratulations sa mga nakadaog diha. Ah. Sige, ma'am. Hungungan di ka, ma'am, para madali ta, ma'am. Kaya dagan pa manawag. Sige, daga salamat sa mga daogan nga mga nanawag, mga kaigalaan. Ako ihunghong ninyo. Ito mga wala pa nakadaog mga palangga, lantaw mo di live kina ako ihatag para ninyo. Ini atong hunghong para ni sa mga daogan, mga kahigalaan. Na manawag. Libre na ni ato, mag-appeal mo tanan. Hindi mo magmahay, mga kaigalaan. Pinagmay lang ta, kaya wata ka balo ko siya mo gawas, mga kaigalaan. Congratulations sa mga nakadaog sa 3 to 6. Sa mga nag-comment diha. Salamat kayo. Sa mga nag-chat nga mga nakadaog, mga palangga sa 967. Atong gi-announce mga palangga ni ato Sabado sa hapon. Congratulations. Mga palangga o niya dagan pagkadaogan inyong maangkon. Wala tayo balato-balato diri ha. Hello, mayong hapon. Katang, may hapon. Sa man ni Palihog, ma'am? Miljitang. Nakadaog na, wala pa. Wala pagitawan ko pa sa igdaog tang. Sukad, wala pa gyud ka kasuway. Wala gitang kay ganyan Sige, lang ma'am, ako lantawan lang live, ma'am, ha? Sige, salamat, ma'am. Tawag mo mga daogan, mga palangga, kaya na ako ihunghong mga kagalaan. Hello, mayong hapon. Hello, may hapon, sir. Kaya man ni Palihog? Si Doloy ni sir. Taga-asa? Kaya Cagayan. Taga-Cagayan, nakadaog na, wala pa. Magkadaog na, sir. Oh, kapila naman ka nakadaog, sir. Katulo na. Katulo. Sige, sir, ako ihunghong ni mo, sir. Sige, dagang salamat. Ato ni paspasan, aron dagan makatawag mga palangga. Kay akong hunghungan ang mga nakadaog nga mga manawag, mga kaigalaan. Mga kaigsuunan, ha? Kato mga white daog-daog, lantaw lang mo diha. Hindi ko kasiguro makadaog ba mo, ha? Kaya lang mo glaom diri nga makadaog mo mga higala, mga palangga, ha? Hello, mayong hapon. Hello, may hapon tag. Isa man ni Palihog. Si Raytang sa Cagayan. Taga-Cagayan, nakadaog na, wala pa. Karumgula na tang katulo na. Katulo na. Ako yung hong ni mo, sir. Salamat mga higala, mga daogan. Mga palangga nga mananawag, dagang salamat inyo tanan. Kaya akong gihonghong ninyo, ara inyo na. Ito mga way daog-daog diha, mga palangga, ayaw lang mo glaom nga makadaog mo mga palangga, no? Kaya ako, wag ko kay balo ko siya mo gawas. Hello, mayong hapon, libre ra ni tanan. Magkaangkon mo tanan, lantaw mo. Kapag manawag mo mga daogan. Hello, mayong hapon, sir. May hapon tag. Kaysa man ni Palihog. May hapon na tang tagaligan. Taga?
Iligan. Asa dapit? Iligan. Iligan. Yes, tang. Nakadaog na wala pa. Nakadaog ka. So may nanag-ani mo. 3 to 6. O siya? 3 to 6. Hindi na, alas 2. 3 to 6 ka na. Pa nadaogan ni mo. Kana pa kita. Ako yung hong ni mo, sir. Okay, mga palangga, salamat sa mga nanawag, mga kagalaan. Hello, mayong hapon. Uy, iro man, nawag mang iro, mga palangga. Hello. Sige mga palangga, no, katong mga motawag, paminaw sa cellphone nga gamiton ninyo pagtawag, mga kahigalaan, mga kaigsoon. Hello, mayong hapon. Hello, may hapon ka. Oy, Ate Alet. Nakadungog ka itong gi-announce na ko ato sa Bado Sapon, ang 326, wag ko katag ni mo, eh. Nagdapon. Ianda min yung alarma kay Dek, mag-alarma ko para ninyo das ni Gross. Nagdapon sa kanan 3 to 6. Din mga nakakita ka sa Facebook? Facebook, yung nagikuan, yung naglain. Oo. Ang 967 katong gi-announce na ko sa radyo ni atong sa Bado, nakadaog ka. Kailangan ko ito, nagdulog sa kanan. Ikaw sa 3 to 6, kailangan ko ng target. Target is 3 to 6. Yakatong gatong 218, nabog na buldos. 967, nabuldos na ta. Okay na na. Then, ano sa pagkinadagaan mo? Saan mo makuha nila ngayon, ha? Ano sa pagkinadagaan mo? Congratulations sa Hindi mo bahasag na kailangan magugutan para buldos noon. Tagarang buldos ra, okay raman na. Ginagmay raman ta dire. Buldos na ta. Kailangan mo kasardik ng disang sa 3 to 6. Kapila na ka nakadaog karong bulan na? Kailangan mo gawag sa mga buka na tawag. Bito tayo sa silutan. Ha? Bito tayo pa tayo sa gawag sa. Abit ka 30 kadaog sa Enero. Kailangan mo gawag sa. Sa Enero, hapit ka 30 na kadaog. Kailangan mo. Sinino. Sa Disyembre kay mga ka-15, hapit mo 20. Itong sinino. Kailangan sa sunod na tutan. Katong gi-announce na ko nga 36 na nakadaog ka to? Kailangan ko sa ramudros. Lagi ka mo. Ramudros. 308, nakadaog ka po ka. On the spot man to. Kailangan ko itong 369. Sige, hapuntan. Ramudros. Gi-announce ko to diretso man. Dayon, i-an namin yung alarma kay diha kay kining alarmahan ta mo diha para inyo, ha? Sige, nagbuhan ko tan. Nagbuhan ko sa alarma. Nagbuhan ko na antang. Sige ate, alit o niya. Nako yung hong ni mo, lugar siya muhan eh. Sige, nagtatangay. Hongan, tika. Waan niya. Sige, salamat kayo ate alit. Ate alit, ayaw ginagbiyaya ate alit. Ako kay kong salig ni mo. Kutob sa kumagipanghatag. Congratulations sa mga nakadaog. Diha. Kutob sa ako magipanghatag. Girespetaran ginang ate alit mga palangga. Congratulations. Butong napabay parehas ni ate alit diha mga higala mga naglantaw sa Facebook. Congratulations sa mga nakadaog. Diha. Hello, mayong hapon. May hapon ka. Isa man ni palihog. Dilinsay na po. Taga-asa. Diri Mandawi tang. Taga Mandawi? Salamat kayo. Nakarambol ko tang. O sa man narambulan ni mo? 3 to 6. 3 to 6? Yes, sir. Pila may rambol ni mo? Yes. Pila? Yes. Jis? Oo. Ma'am, nako yung hong ni mo ma'am. Kuhaan ni ma'am ha. Salamat yung pagtawag ma'am. Kay daga, salamat. Ala 5:38 na. Ubay-ubay na nga ito na hungkungan mga higala. Abang mga daogan o mga palangga. Comment mo diya sa ating lang taon. Basta dagang mo comment mga nakadaog sa 3 to 6. Mag-announce na mga higala. Hello, mayong hapon. Hello, tang. Thank you, Lord. Nakatawag ako. Kasi mo ni palihog, ma'am.
Gemma tang. Taga-asa? Manila tang, sa Antipolo po. Antipolo. Nakadaog na ka, ma'am? Opo, sa 114 sa 321. Bali 18,000 lahat tang. Pila? 18,000 po. Ang imong nadaog sa karong Pebrero, nakadaog ka, wala pa. Wala pa tang. Ngano man? Kun man namali man ang ano na ako tang. Ako pagkawon 396 man akong gibutang. Unya 639 man. Wala ka mo rambol. Wala ko makarambol tang hoy. Ngano man? Na mao lagi nang ingon nga di balidik na ko kay mag-interest akong tama ba wa ko magrambol kay diri man sa kon dire sa outlet dire. Ako yung man. Ege mga palangga, yung magkalimos to ang epektibo nga mga produkto. Buyer siling tiki-tiki. Makapagana sa kaon, makapagana sa tulog. Nindot inumon alang sa magiubog, isubawan. Hilantan sa kita og tiyan, nasaran sa rigla, mga inahan nga bagong nanganak. Sinion kag diabetes. Namulang kanunay og bioherb siling tiki-tiki. Ito ang bioherbs oil. Nindot kayong ihaplas alang sa mga panakit sa kalawasan. Panakit sa kabukugan, pamaol, pamanon, panakit sa tuhod. Panakit sa likod, rheuma, arthritis. Mga pinakan og lamok, ug haron dili tabatugan og lamok. Haplas lang kanunay og bioherbs oil. Atong bioherbs capsule, nindot ning tumaron kay kini antibacterial, mo limpyo sa atong dugo ug mopapalig-on sa tuang immune system. Marlang kanunay og bioherbs capsule. Atong bioherbs eye wash, ala sumatang nagsambol, nagluha-luha anap ang pananaw. Aron mo tin-aw atong patuluan kaduha matag duha ka oras. Sa ato ang bioherbs eye wash. Atong bioherbs herbal beauty soap. Magapagwapo, magapagwapa, kutis artista, kutis porcelana. Hindi natural, kutis sa Pampinoy. Wala na ilain pagagamiton nga sabon. Bioherbs herbal beauty soap, mga palangga. Among tanan nga mga naminaw diha, mga kagalaan, no? Mga kaeksyonan, congratulations. Congratulations sa mga nakadaog diha. Ni adtong pizza 1 on the spot ato ang 308. Pizza 2 on the spot atong 218. Pizza 3 on the spot atong 369. Rumble lang na. Ang atong gihatag ni atong pizza 4 nga 967 ni gawas og pizza 5 kagahapong adlaw ug ang dungan nga 326 mga palang. Congratulations sa mga nakadaog diha. So karon mga kahigalaan, mga kaeksyon, Congratulations sa mga nakadaog diha. aman mo alarma guide, mga kato mga naay alarma guide na. Congratulations sa mga nakadaog diha. Doon na ko i-alarma mga higala, mga palangga, kuhaan ninyo. No? Mga kahigalaan, mga kaeksyonan. Tinan mo kamahay kay ato nang gihatag ang 308 libre mga palangga. Congratulations sa mga nakadaog diha. Atong gihatag diretso ang 218. Congratulations sa mga nakadaog diha. Atong gihatag 369 gi-announce na to diretso. Congratulations sa mga nakadaog diha. Unya 967-326. Sa karong bulana nakalima na ta. Congratulations sa mga nakadaog. No, mampud niyo Dalag atong internet connection. Mga kaigalaan, no? Di ay tawag, hello, mayong hapon. Hello, may nga po. Kaysa man ni palihog, ma'am. Si Marivic. Asa? Dire sa Mindanao, Dapitan City. Nakadaog nagagsulay, ma'am, wala pa. Wala pa gud sang Sukad-sukad? Ha? Sukad-sukad? Wala pa sukad. Oh, sige, ma'am, lantawa lang sa live, ma'am, ha? Ah, Sige, ma'am, lantawa lang sa live, ma'am. 5:43. Ay, manghatag lang ko diretso lang. Wa pa kadaog mga palangga. Hello, mayong hapon. hello, may nga punta. Kaysa man ni palihog, ma'am. Janibil nita. Taga Sa asa? Cebu. Cebu. Taga Cebu na kadaog na ka, ma'am, wala pa. Wala pa yun. Oh, Sige ko pa. sukad, wala pa yun. Sige ko pa. Oh, sukad-sukad. Wala yun. Dugay na ka naglantaw.
Kanang mga tulo ka buwan pa. Wa gyud kay nadagan ba siya kausa? Wala doon kay katong Tawa lang live, ma'am, ha? Sige, ma'am. Tawa lang live, ma'am. Masih makadaog ra ka. Oh, masih na makadaog ra ka madugay, ma'am. Hello, mayong hapon. Ay hapon. Sige, kisa man ni palihog. Sa tanang sipit itang si Juan Taga asa ka, ma'am? Arlen. Yung sipit. Oh, nakadaog na ka, ma'am. Wala pa. Ganun nga. Sang kadaog ko sang. Oh, daog ni mo gani, ha? Bayin pera tang. 20 mil? Target? Oh. Congratulations sa mga nakadaog diha. 9 mil. Congratulations sa mga nakadaog diha. Sige, ma'am. Kuha akong ihonghong ni mo, ma'am. Sige, mga palangga. Congratulations sa mga ning daog, mga higalay. Labi ko sa mga nanawag ng mga daog. Congratulations sa mga nakadaog diha. Agan kayong salamat ninyong tanan, mga higalaan. Congratulations sa mga nakadaog diha. Hello, mayong hapon. Ay hapon pang. Kisa man ni palihog, ma'am. Pili mo pang katugalan. Nakadaog na ka, ma'am, wala pa. Ang last ako nakadaog katong 114. Maura to. 309. Di mara. Oo, mauba. Maura na nadagan. Wala na dilain. Kaya kabalik. Nga naman, wala na ka malantaw. Naglantaw, magigutang. Wala na naman ka kadaog. Kanag katugan yung top 3 ni mo. Sige na ko ito buwano. Yung dagamina lang. Di ba ko walang inumduman. Ato bet sa uno naghatag kog 3-0 ito, ada ka maglantaw ato. Lantaw na punto ko. Lagi Unya. akong lagi akong natayuan. Wala mo na man. Galibag ako sa gagawin. Paghatag na ko sa tuwan ni ito, asal ka kakita. Ay, katong 308 ang ba? Ay, wala dahil ko kalangtang bitang. Gagilakaw ko. No, siya? Pick up mo go sa hospital ato. Oo, sige. Salamat mga palangga. Hello, mayong hapon. Hello? Hello, mayong hapon, ma'am. Kisa man ni palihog, ma'am. Maricel, sir, kanang pwede. Sa atong pa-member anang imuhang ko antag. Wala tayo member dere, ma'am. Lantaw lang di amo. Asa man ka, ma'am? Tagagihulngan. Tagagihol nga, wala tayo member, mama. Kung ganang ka mo palit sa itong produkto, palit lang mo, ha? Ano sa di ka, Mari? Mag-schedule niya ko gihol nga, ma'am. Kaya daugan man sa sila diha. Oo. Ha? Sige, matanarap ko sa imong live. Adili. Paminaw sa radyo, sa DYJL. Ay, wala may radyo. Palit niya radyo. Nag-aantay kag pampalit radyo, dara, Sige, dagang salamat. Gawas naman, palit na radyo. Butangig radyo ang CR, ang kusina, ang sala, butangig radyo. Haron asa ka mo adto sa imong balay. Makadungog ra ka. Hello, mayong hapon. Hello. Salamat. Alas 5:48 na mga palangga, no? So, salamat sa mga nakadaog sa 3 to 6, mga palangga. So, sa pizza 4 ra walay ni gawas sa ako magipanghatag, no? Kaya gahapon pizza 5 na amay ni gawas mga palangga. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan. O niya karon, mga palangga, no? Salamat kayo sa mga nanawag, mga palangga nato nga mga suki sa atong produkto
mga suki na to sa Negros ug Sibug, Mindanao, Bohol, salamat kayo ninyong tanan. Ang atong produkto mapalit ninyo sa itong mga dealer, reseller, di as inyong dapit. Ang Bioherbs Healing Tiki-Tiki, Bioherbs Capsule, Bioherbs Oil, Bioherbs Eyewash, Bioherbs Herbal Beauty Soap. Mapalit na sa mga designated outlets sa Dakbayan sa Toledo, Ma'am Minda Juarez, Daang Lungsod, Ma'am Lodi Matarong, Tisasangi, Ma'am Mirian Adan, Ilihan, Ma'am Cristina Canieda, Anislag Kanlumampaw, Ma'am Jocelyn Atable, Sambag Sangi, Ma'am Mary Villamor, Aper Sambag Sangi, Ma'am Lingling Natad, Proper Magdugo, Ma'am Flora Canilio, Aper Magdugo. Sa tindahan ni Nanay Corazon, Das Lutupan, Ma'am Baby Rigasaho, Pandong Bato Media 11, Nanay Ani Ipis, Carmen, Sir Midi Las Ponias Tour, Kanlumampaw, Ma'am Melina Bisis, Kambang Og, Ma'am Amay Abaketa, Aper Media 11, Ma'am Flora Tabar, Captain Claudio, Ma'am Los Lapot, Das Leapolutupan, Ma'am Idin Daguhoy, Malubog, General Climaco, Boss Pando, Hardin Ilihan, Ma'am Kusing, Sir Nito Ariate, sa General Climaco. Sige mga palangga, no? Salamat kayo, ninyong tanan, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, no? Daghang salamat, mga palangga, o diya, congratulations sa mga nakadaog na. Congratulations sa mga nakadaog diha. Congratulations sa mga nalipay, Congratulations sa mga nakadaog diha. mga higala, mga palangga, no? Salamat kayo sa mga nakaangkon og kada ugan, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga palangga, nya kuan lang ha, mga higala, kanabang hinay-hinay lang ta, mga palangga, no? Hinay-hinay lang ta, dayon di lang ta mag palabi, dayon mao na, no? Mga kaigsuonan, di ragyod magpalabi, mga kahigalaan, no? So mao na nga nako ihatag ninyo, dili na sigurado mga palangga nya karon, layo pa to ang gipanghatag, layo pa sa tinuod. Ang 3 to 6 gihatag ko na top 3 mga palangga nya. Salamat kayo. Kuhain yung alarma guide, mga nagkupot sa ako ang alarma guide diha, mga palangga, no? Kuha kay na ako i-alarma, mga higala, no? Doon ako i-alarma para sa tanan nga mga nagkupot sa kong alarma guide. Pero sa on man nato ni ipasa na lang ni nako, no? Ako lang ning ipasa mga higala, ako lang ning ipangitag laing paagi, no? Para mahatag ni sa mga taga Negros, mga palangga. Okay? So ayaw mo kumpiyansa sa akong mga gipanghatag, pwede ra po kumpiyansa anak kay palayo man mga palangga. So, pwede ra na nagkumpiyansaan di ay kay ning palayo man din na, no? Mga palangga. Alara, more bahala dira, no? Mga palangga, kamo nay masayod dira, mga higala, mga kaigsuon. No? So, ani na lang, basin ganahan ra mo, mga palangga, na ay di mga palanggay mabilin na ko ninyo, pero di lagi na sigurado. Kamalay bahala ang mga palanggag, ganahan mo, apiliran ninyo, pero di mo ganahan, ayaw rasad. Mga palangga, sige. Salamat kayo ha. Nya mga palangga,
kining kuha lang ning sulay para karong gabi kining 145 unya kining okay 145 o 156 kana din kamore bala kung ganahan mo apil mo pero dili ra ayaw ra sa palangga no kayo salamat sa mga nanawag kata kong giunghong wala ba to na ko gi-announce ayaw ninyo to ipanghatag sa lain. Congratulations sa mga nakadaog diha. Alas 5:50 na salamat inyo tanan mga kaigalaan. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Tingin lang inyong tatang Melchor. Piling ko kanyo kining gabayan sa pag-alaga. Ang nilumbay kita sa pagpabos kay bulahan ang magpabos kay siya ipataas. Laot ang magpataas kay siya ipabos. Ang buota na magibuhaton ng sulugoon mabuhat bisan wala di ang agalan. Ang to sa sunod gayon nagasalamat sa inyong pagpaminaw. Mga palangga ha. Dili na sigurado ang akong ipanghatag ha. Wala ko masyad kung unsay mo gawa. Pagbintahan nga di lang mo apil aron di mapil. Salamat din tanan mga palangga amping mo kanunay mga kaigsonan mga kaigalan. Bye-bye. God bless. Maayong hapon.